So sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukinti paminawan nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Oliver, ining maong kaagi ni sa akong amiga. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang maong kaagi, palihog, pagtugtog sa awit nga naguluhan, Say You Again. That I'll be standing. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pa daw sa iyang suwatampo karon? Mo kining usa ka mahuyang nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Oliver. Recorded by Radio Mo TV. Unsa? Bayot ka? Uma, Ginoo ko. You said bayot? pa, Bayot ka, Oliver? upa. Dili pwede. Di ka magbayot-bayot, ha? Nasabot ka? Ayaw biyagin pagtumal si mo gusto. Kung di ka gusto, mapatay ka. Pa. Lain sa papa maui. Makako na nasagpat yun ko. Natagalingom ko niyang anak. Nakasulti lang si Papa ni mo ato tungod kay owa siya magtahom ni mo. Oliver, Pa, ay mo baga, mag-istorya ko rin mo. sige pa. Biyaan una tamo. Sure sa kung nasultiri mo na ka. Sure yung kasi mong gibati. Upa. Pamanin ako tuyo ang good. Anak, nahandok magog ko nga biyay-biyayon ka sa mga tao. Maong dili ko yun nga mag-ingon ka niya na. Pa, Di lang ko gusto ka masakitan ka, anak. pa, algo kabalakan ako, good. Di ba ko magpadaog-daog po sa mga tao nga manghinaway na ako. Ang mahinungdanon na ako, nga, dawat ako ninyo ni Mama, pa. Oh, kung maog na gibati ni mo, wala ko ibahin mo, anak. Sige, musuporta ko ni mo. Pero kung naagali manaway ni mo, madaog-daog ni mo, sumbong yun ako, ha? O, pa. Salamat kayo, pa. Mayo kay daw ito sa mong papayot. Ako kay wagid. Uy, munang igabot ako sa bahay, no? Dapat lalaki kay ko. Sige lang, day, uy. Iyan po na ko puhon nga madawat ra ka ni Papa ni mo. Salamat, day. Ay, hala, si Keisha ay. Uy, hi, Kisya. Hi. Ay, doon tagkaon inig lunch, ha? Makigdungan mo na ko? Oo. Awan sa ba di kaganahan? Ganahan, uy. Uwa magod ko'y friends din higod. Nagtuo ko nga, basin way ganahan makigamiga na ko, maong distansya na lang ko. Ha? Uy, ayaw pagnaunaan na, uy. Kami, pwede mi nga mamahimo ni mong friends. Tinuod? Yes, walagi. Sugod karon, tryo na ta. Amiga na ta ninyong tulo. Sige ba? Unsa? Long time crush nimo si Aldrin? Since high school? O lagi,
Pero murag, dili man tingali ko pansinon, ana. Daghan man kayong mga gwapa nga naibog, ana. Ako na lang gid iyang tagtun. Sa ko ba, murag, chick wife na to, hana, oy. Mao ba? Tanambot, uy. Crush man gid nako siya. Walay giingon, day, nga kutob na lang yun tas tanaw. Anak gyud. Ni-chat ang amigo ni Aldrin, day! Ay! Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Unya, nganong gikilig man ka? Si Aldrin man kahay mong crush. Tanawa, basta yung chat na ako. Bidaw. Bili ko na biye. Hi, Keisha. Regards si Aldrin nimo. Day! In-regards daw si Aldrin ako! Naapagid ay. Hi, Keisha. Pwede ba daw mangayo si Aldrin sa imong number? Ay! Day! Nangayo siyang number na ako! Yes! Alam mo? Kilig kay siya, day. Kilig kay ka, day. Siyempre, no. Day, dili ko mo daw uli ninyo, ha? Muuna lang ko. Abi ka na ngayog number si Aldrin nimo mo na lang kaguli na mo ron. Day, pasagdi lang gud ko ninyo. Karon pa ko makafeel og ingon ani kalipay. Nagit-agad ko sa kong crush. Kisya. Maluoy mo kung ni Kisya, day, uy. Han? Nga naman? Anong maluoy man ka? Oy, Yans. Ay, kuan manggod sa kung naobserbahan yan, no? Kay murag kuwang gid siya og tagad sa ila, ay. Mao na nga mag-sex siya o validation sa laing tao. O niya, kaya wala man siya kabantay, nga gigamit lang siya. Ay, maubitaw, uy. Mayo lang kung tawag tinud-anay ng tumong ni Aldrin niya. Kay kung ako lay pangutan-on, ay, wadyo ko'y salig na tuhan na. Daghat, nagbabae, good. Ay, same. Yad, wala kay eskwela-eskwela si Keisha, no? Di ba sa bitaw ko? Unsa kay tabu at tumabayan na, uy? Tiksan ni sa mo reply. Di chat na ko sa messenger, wasay online. At tuwag ka na to sa ila. Katulad ay ka. Mayo kay nakahuna-una mong duaw niya din sa amo. Amo tanang apo ko, oy. Dili magkuno siya musod sa klase. Pagudano na kung ano, di man maglarong tubag. Unsa lo? Mao ba di ay lo? Pwede na mo siyang maistoryalo, ha? Bitaw lo. Nahala. Sunlanin niyo sa kwarto ka. Ila naman siya na siya kaadlaw ni hangad. Di nahapit mo gawas siyang kwarto. Uy, mao ba lo? Uy, Kisya, kumusta naman ka? Ingos lolo ni mo ay, wag no kay planong mo eskwilan na. Ganun ni aman mo. Oh. Paggawas mo! Ayaw mo din gawas mo! Dili ko gusto makakita din yo! Gawas mo! Kisya! Kibawon mo sa balita? Nga unsa? Dunay video scandal nga nikatap ang iyong amiga din nga si Kisha. Usa? O, ribaw mo dingigan? O kasi nagpagkatapin eh. Si Aldrin. Unsa? Kinuok ko. Asa mo si Aldrin? Gano? Ako ba nag-send sa video? Siya may nag-send sa iyang video na ko. Igo na ako siyang gisuwayan. Pero, nibigay mo siya na yun. Hayop ko. Abi kinahibaw man ka nga dako kay gusto nimo ang tao? Imo sa paymuslan? What? Kibaw ka mag-unsay epekto ani sa iyang mental health? Nga nagpakatab kag video nga dili mao dinhi sa eskwelahan? Ha? Di na ako sa, oy, bayot.
Yang sa, kay... Dali kay siya mada. Hayop ka. Unsa ka ni may tabos kong amiga, bantay ka lang yun ako. Makonsinsya o kang amawa ka. Day, nakoy nautan nga balik to. Oh, si Keisha ba? Wala. Usiwan na. Day, nag-suicide daw siya. Tungkol sa surba ka depressed matod sa iyang lula. Muna ko rinaptan sa iyang lolo nga naghigot kini sa PC sa iyang kwarto nga wala kinabuhi. Kinuog ko. Unsa? Oh, naluoy kay kusigo nga punog. Sugad lang nga na tao ning bata. Pulos na lang yun kay ubos o kasakit ang iyang nasinati. Grabe yun. Gibihan magkundi siyang mama o papa kay nanay-lay-laying pamilya. Mau ba day lo? Luya na yung kisyaw eh. Kasakit sa dukat nga maunay kaagi niya sa iyang kinabuhi. Bata pa kay siya para mawahan ni kalibutan na. Pahuway sa dayon kay siya. Mahal ta kayo ka, friend. It's been a long day. We've come a long way from where. Magsilbi kining leksyon kanatong tanan nga dili maayo ang manaot sa isig kataw tungod kay sa ilang bay palandaan wata mahibaw kung unsa nay ilang giagian. It's better to be kind than to be right. Dinay lang kutob, dagang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higala ang sa kampo sa usa ka mahuya nga si Oliver nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kay pangayo, awit nga regulahan. See you again. It's been a Ang mga kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Jelly Haga o tubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga igala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Iris lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Handumanan sa kaawit. Mayong adlaw kang yung tanan ng mga suking di paminawan nining handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Paulo. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Today my life begins. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mukining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuman tatampo, nagdasangan nga
Paulo. Recorded by Radio Mo TV. Dong Paulo, pasiluan dong ha nga maglisod na may buhi ni mo dong. Saon naglisod mo sa bidinhigon sa amo. Maong nakahukumi nga ihatag ka lang na mo sa mong iyaan nga tiguwang na. Tiyo, Paulo, dali na ka na. di ko lo. Nga naman. Inyo ba sa kong ihatag sa lain lo? Kung mapulaan mo na ako ni Lola. Dili. Dili mahitabo nga ihatag ka na mo. Bisan tiguang nami pero maningkapot mi nga makahuman ka sa imong pag-eskwela. Tinodla, inyo kong paiskulahon. Oo, Paulo. Eh, may eskwela ko. Aluoy, ano magod? Wala kayo mamagpapa. Wa, bata pa man ko. Nagkipiyaan ko sa kong mamagpapa. Aluoy, ano man? Kung may baw. Apo, ay nagkahinay na bigloy-loy di mo. Ay basi dili na na mo kaya nga paiskwelahon ka sa kolehiyo. La, okay ra la. Ako naman sad ko. Makapangita naman kong pagi. Ayaw na lang mo pag-una-una na ako la. Kaya ra na akong kaugalingon. Apo, La, pwede ko mga na. ay hausa ba na, ha? Unsa magiday na itabo. Nganong gibiyaan mo ko sa akong mamagpapa. Opat ka buwan ka pa lang daw niya to. Unsa? Nangabang ugbay sila sa mama o papa di mo. Pag-una, malipayon sila sa mamang papa di mo. Grabe ang ilang panaghigugmay. Hangtod nga nagkaanak sila. Ug napunan pagyadugo siya nga ba o ikaw. Unsa? Sa ato pa, naapagiday ko'y usak kegsuon. O Paulo, pero siya dihang nasakpan ni Baba di mo nga may laing babae si Papa di mo. Way adlaw nga dili sila maglalis. Hangtod nga, nibiya si Papa di mo. O wa na gyud magpatimaw. Hug si Baba di mo naglibog sa iyang buhaton. Depressed tugod kay batod pa. Wa siya ikabuhi ninyong duha ka managsuon. Oh, Tulo na kagabi nga nadunggan sa mga silingan ang inyong mga hilak sa imong maguwang sa pagtuo nga naapa inyong mama o papa sa bay. Pero sa dihang giablihan nila ang pultahan, dito nila masuta nga kamo na lang di ay sa imong maguwang. Og sa ilang pagkita ni mo, napuno ka na daw sa hugaw ni mo. Og si kuya ni mo, perti ko nung pagkadaot na. kung naapa ko'y maguwang, asa man siya karon Lola. Ikaw din ako manghod. Umanay, Sa akong tanaw ni mo, murag. Mayo rin mo kahimtang. dili man eh. Panikamot lang jud ko, balag, lisod. Kay gusto jud ko nga makahumans kong pagtuon. Mayo pa ka. Nakaya ni mo musubay sa sakong daan. Bisan, lisod kayo. Kaya ako, wa. Dali kong nada sa mga tentasyon maong niya. Lisod yun ang kinabuhi na ko ron. Gani, may duha na ko kanak. Unsa ni? Siguro kung nagtarong pa lang sa ko, tingali, graduate na ko ron. Manay, Ay, natay may magutag. Mga ginikanan nga wayayo. Dili yung tatay ngunaan ni karon. Kung tarong pa lang ang atong mga ginikanan. manay. Wa ba kay planong pitawon sila? Pagitaon? Gibiya ang ginita, di ba? Ilatang gisalikuway sa gambay pa ta. Mabitaw ang nagkabuwag ta. Mura na tag-iro para nila. Aw, may pag-ani ang tinuod ng iro. Kay dadon gyud silang amo, bisan asa. Pero kita, kung nahingawag sila na to,
hagbay ra unta din lang gipangita. Pero wa. Maong dad-on ko gid sa kong kamatayon ng akong gipating kalagot nila. Mani, Recorded by Radio Mo TV. Ay, kumusta man iyo pa nagkita sa imong magkuwang? okay naman la. Oh, nga naman ka? Sa tinuod la, wa mo kay gibating kalagot sa kong ginikanan. Kay wa mo gyud ko'y mahinumduman nga memorya uban nila. Pero nakunahon na lang ko. Unsa silang klasiyas ginikanan nga baka ako silang biya sa sama na kung upat palang kabuan atong panahon na. Maluy lang kong magunahon na sa bata nga ako la. Paulo, Maong ako la. Dako kay ko pasalamat ninyo ni Lolo sa inyong pagsagop nako. Bisan layo na ko ninyo nga kadugo pero inyo gihapon kong gisagop ug gidawat dinhi. kanak tungod kay mahal ka na mo, apo. Mao nga maning kamot yung kus kinabuhi la. Aron ko na anak may trabaho. Makabawi ko ninyo ni Lolo. Ayaw na paghuna-huna, Ana. Makita lang na mo nga mahuman ka sa imong pag-eskwela. Malipay na mi, Ana, apo. Salamat la. Ay, congrats, apo. Salamat la. Ikaw na lagi. Asa na si Lolo? Ay, nagalain ang lawas, oy. Ay, ganahan gani unta kayo itong muuban din, pero siyaon, dili man kuno niya kaya. Ay, nahibaw na ka, tigo ang labihas lolo ni mo. Lagi la. Okay na la eh. Nakasabot ako. Ay, dali, mabaulit na ta, kay na ako'y gisugo dito sa bahay, papalit og mga sudan, para mo'y atong kasyawaan. Sige la. Nang, maayo kay naabot na mo. Sinoy Pedro gida sa ospital nang kagiatake. Ay, ginoo ko. La, dali. Ato na sa Lolo. La, sukad lang nawas Lolo. Di na kay kamukhaon. Ngayon, daot na kay ka. Ayaw kabalakan ako, apo. Hindi ba ikon ka gabuti ka pa og boarding shop? Ola, Ay, nahibaw kong kaya na ni mo. Og nahibaw ko matuman na ginunya ni mo ang imong pangandoy nga mamahimong nurse pohon. Dako akong pagtuo, apo. Nga matuman na ginunya ni mo imong tanang pangandoy. salamat la. Pero la, gusto ko nga kusgan gihapon ka nang higayon na ha. Kay mabawi para ba ko nimo? Ay, bisan pagwa na ko ang higayon na, apo. Proud na kaayo ko ni mo nga nakita na ko nga ning kamot kas kinabuhi. Og nakasiguro kong proud sa kaayo turon si lolo ni mo nga nagtalaw ni mo. La, Silingan, congrats! Nurse na gid ka. ha? Naa naman ang results, naas online. Tanawa gani, naay mong pangan dito. Naa ka, apo. Ola, nagkapasar ko. Yes! Naras na yung mga pula. Naras na ko. Ay, salamat sa Ginoo. Congrats, apo. Congrats. Oh, ang nilak magkala. Yohanis kalipay, apo. Salamat la. Dako kayo kabahin ng akong mga apuhan kung nasa mo ko karon. Kung di pa tungod nila, siguro, wasag ko din karon.
Maong dako kayo akong pasalamat sa Ginoo. Nga bisan layo na ko nga kadugo nila pero ila jud kong gimahal og yatiman. Nga mura gyud og ilang apo. Dili sa iyo nga ako mga nagian. Pero tungod sa akong kakugi og determinasyon nga makahuman sa pag-eskwela, inubanan sa pag-ampo ug suporta sa akong mga minahal sa kinabuhi, mo nga nahimong posible ang tanan nakong pangandoy. Months after, nga nakapasar ko sa board exam, namatay si Lola. Karon, nana ko magtrabaho sa ka-private hospital ug nakapalit na sa kog akong kaugalingong bahay ug yuta. Ug doon na sa kuy sakinan. Ano gulang nga wala makaabot ang akong lulo ug lola sa akong kahimtang karon. Binhin lang ko tong daghang salamat, Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagad ni Paulo nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagaluhan. Today my life begins. Ang mong kaagi gibata na duwa sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamarasab mga higala mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papadaha sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpanood. Ang hanap na pangarap. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Paul. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hiling. Hangin ang yakap. Recorded by Radio Mo TV. Thank you sa gift, Kuya Paul. You're welcome. O sige na, lakaw na dito. Gamitan itong akong gihatag nimo. Huwag pakigduwa sa mga bata dito. Oh, okay. Uy, kada ko gisi atong bata agod. Lipay man kayo siya sa gift nga akong gihatag niya, God. Ay, pastilan, Paul. Hilig magidunta kayo kang bata. Ano, dili pa man ka magminyo, uy. Para may kaugalingon na kang anak. O garon sad, may apo na pod ko. Ma, naghisikot na sa kanang apo o kaminyoon. Huwag pa mong gani ko uyab. 40 na in taon ka dong, uy. O diba ni saad man ka, nga kung may stable na kang trabaho o maayong income, diha na ka magminyo. Ay kanusa pa man ka mangitag uyab. Kung maabot na ang para ako, ma. Ma, di na pangitaon. Maabot ra na. Paul. Sugas uwan, eh. Kalayo para ba sa parkinganan da? Ay, mabasaid ko ani. Sa budagan pa ko. Huwag kay payong? Oh, wa, miss. Share na lang tayo ni Kupayong. Asa man ka pa dong? Sa parkingan. Pero okay na, miss. Abuto na lang ako ng motoang ang uwan. Na, pero sa pakain mo to ang. Namang ko'y bagyo karon good. Ah, dali. Ihatod na tika. Dali na para makapauli na sa good, na. Oh, kung mau na. Ihatod pa nalaga sa inyo. Ha? Salamat kaayo ha. Gihatod gyud ko nimo diri tungod sa amo. Bayad lang sala nako nimo sa pagpakig-share nimo sa payong nako. Manay inyong bay? So, katultol na ka kung asa ka pa dong ha, kung mamisita ka na ako. Oh. Ha? Joke ra, uy. Di ara oh. Mauna ako number. Tawagi ko ha. Ha? Agoy, mao ding busy na kay nang imong cellphone ron kay naanday kay katong tawag ya. Ha? Nalingaw ra masad ko og pagpakig-istorya niya. Bisan og dako og pang among edad. Manghod ka na ko siya. Pero abi nimo no.
Gaan kay siya nga ika-istorya. Aw, kung mo na. Sa pa yung dugay-gayan mo. Pukuyab na. Ha? Manguyab ka na ako? Oo. Kana kung wa kayo yabli ni. Uwa na. Bago rami nga buwag. Mo ba? Sige. Atagan ti ka og time. No. Wa ko man kinahanglan og taas nga oras sa pag-move on sa lalaki nga way ayo. 7 years ang among relasyon pero iya lang kong gipulihan sa babae nga bag-o rin na nakaila. So, buot ipasabot. Imo na kong gisugot. Oh, Paul. Ganahan sa kunin mo. Maong unsa pa may dugayan, di ba? Salamat, Lynn. Salamat in taon kay makaapo na gyud ko. Pastilan. Mama, oy. Ayaw sa lagi pag-una-una, ma. Ay, pasensya na lang tayo, nak. Ay, na-excite lang in taon ng imong mama. Sige lang, ma. Kaya dili madugay. Mag-propose na niya ako ni Lenny. Uy, magminyo ng akong anak. O kung musugot siya nga makigminyo na ako, o kasal dayon. Ha? Makigminyo na ka? Oo. Kana kung andam na ka. Pero dili ko gusto nga mapugos lang ka. Mapalisya lang ka. Gusto na ko nga kanang sigurado na gid ka. Yes, Paul. Andam na ko mapakasal ni mo. Tinuod? Oh, gusto na ko masettle down uban ni mo. Andam na ko, Paul. Recorded by Radio Mo TV. Congratulations, Paul. Thank you! Thank you! Salamat! Ako kaligid, Lenny. Yes, Paul. Imorkit ko. Dili og dili ko mailog sa lain. I love you. I love you too. Madugay ka pang guguliran ha, kay overtime ko. Nasad? Ngano sige naman nag-overtime kang? Pahuway siya kuno panagsa. Sige lang, ako na bitaw bahala sa tanan bitaw. Gang, pasagdi na lang ko good. Nahanap pa ako nga magtrabaho para may kaugalingon kong kwarta. Sige, basta relax po panagsa. Okay? Tagdukay naman kayo di mo paulis, Lenny. Huwag nakabantay ko nga medyo bugnaw ang iyong tinagdanti rin ako. Huwag ko sahay. Mura siya wa sa iyong kaugalingon. Ako siyang klaruhan kung ngano. Mabdos ko. Tinuod? Oh, Wow. Maamahan na ko. Yes! Salamat kay Lenny. Ay kabalaka. Atong panggaon o ihatag nato ang tanan sa atong anak. Hatagan tamo og nindot na kinabuhi. Congrats, anak. Congrats, Ulma. Patuman na ginag imong pangandoy nga mohagwa-hagwa niya sa imong apo. Salamat ninyong duha ni Lenny, Paul. Anak. Anniversary gang. Para nimo. salamat gang ha. Hala, war ba ko magkapalit og gift para nimo? Way problema eh. Pero walang damhasa. Murag kano sa lato nga gikasalta karon. Lima na ka tuig si Inday. Maulaki. To di ay ikaw na ni pagluto niya ha. Ma-overtime na sad ko. Ha? Oh. Abi na ko mag-dinner taon niya. Anniversary ba yan nato? Paul, unahon akong trabaho. Pwede rin taon niya na nato i-celebrate og laing adlaw nga to anniversary. Sige, ikay bahala. Kami na lang doon si Inday mo magdungan sa pagkaon. Goy, makaduda gid bitaw ng irana bay. Dili ko gusto mag-huna-huna og dautan sa kong asawa bay. Pero lahi gyud ang akong gibati. Kon bay.
Para matubag ng imong kung no? Tanawa ang cellphone sa mga asawa, ikatuong niya. Lami na kayo ng tawag ni Lenny. Ako suwayan sa pag-abli ang niya cellphone. Oh, na-password. Suwayan ako ang iyang birthday. Oh, na-open ra. Mag-delete ko sa iyang messenger. Oh, Dion? Kinsa man ni Dion? Oh, nag-I love you siya nining tawala. Binuang kagiday na ako, Lenny. Mau din imong gikaila-ila. Human mo duty, ha? Pasangil rin mo. Nga mo overtime ka. Ako pa rin pasahon. Good night, ug amping. Dili na ako makapapot. Nabuwagan ni mo ang imong bala. Mahal kayo di ka. Kamong duha sa atong anak. Oh. Anak. May anak pa sila. Sulbohis ka din eh. Ako ni kwaon ang Facebook niya nitawala. Huwag makikita ko niya. Paspasi ko nung sumituyo ni mo na ako. Kay busy kayo ko. Busy? O tungod kay makikita ka pa sa kong asawa? Kamo'y pag-istorya ni Lini. Dili. Kitang duha mo yung nag-istorya. Minyo na mi. O may anak na. Ayaw na bigsa mo ka pa. Kami mo ay nay anak. Kamuwa. Sa? Nabuang na ka? Paul? Oh. Dion? Unsa ni? Ngano ni si Paul? Ano ni amang ka? Pagpanawag ni mo na ako nga makikita ka. Gisabot sana ako si Lini nga makikita ko. Para mahuman na ning tanan. Len, babe. Sultihin na lang siya sa tanan. Sultihin si Paul nga atong anak ang iyang gituhuang iyang anak. Unsa? Dion, please. Ayaw ani nga paagi. Ayaw sa ron. Kung dili karon kano sa paman. Di ba giantos lang nimo siya? Kay maayo imong kinabuhi-uban niya. Ug imong gipaangko ng atong anak para naa ni maayong kaugmaon. Unsa? Lini, unsa gud ni? Paul, sorry. Napasaylo ako. Si Dion ang akong ex. Huwag ako mag-expect ka mo pa di ko makamove on niya. Huwag na ikaw sa naninahitabo na mo. Namabdos ko. Huwag ka na mau si Inday. Hayop ka! Baga kag daong! Gihatag na ako nimo ang tanan. Gitarong ti ka. Pero gigamit sa ko nimo. Paul, sorry. Traitor ka! Sugod ka ron. Ayaw na magpakita na ako! Layas! Huwag dinhiraw ba na ako sa Inday? Anak ko gihapon siya. Paul. Wa ko'y labot kung mawa ka sa kong kinabuhi. Basta kay dila mawa na ako si Inday. Kay ako siyang anak. Ug ako siyang i-fight. Paul. Ito ay isang dalangin. Ang hanap. Dili man dali nako ang buhian si Lenny. Pero dili na nako siya kayang pasayloon pa. O napamahal na sa nako si Inday. Mao nga buhaton nako ang tanan. Dili lang siya mawa nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad nining akong kaagi. More power RMN. Recorded by Radio Mo TV. Paul, nga taga Davao City. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nag-ulahan. Hiling. Bakit parang sa'kin lamang may galit? Ang mga kaagi gibatan no duwa sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recana. Muadto ka sa imong iyan? Oh, ma.
Nisaan man to si Tia ngayon, ni-graduate ako sa high school. Siya mo mapatiwas na akong eskwela sa college. Ah, nala. Sige. Pag-amping dito, ha? Kanas ka man mo gikan? Domingo ma, maabot tingali ko silang Tia, gabi na gyud. Che! Che! Uy! Kana sa iro din uy. Asa ka dito ang Tia nga paya? Che! Hoy! Tumugin mga iro, ama! Ama! Mayong gabi Hey! Ngayong gabi, ano sa'yo nato ni mo? Kuan, asa ka dito ang bahay nilang Flora? Flora, katong naitindahan? Oo. Okay. Kanay, unahan pa kamay. Ikaw upat nga bahay gikan din eh. Mga ilaha. Okay. Salamat. Unsa day ka ni Kwande? Ni Flora? Pag umangkon ko. Sige ha, salamat. Maayong pag-abot, Paula. Salamat, Tia. Sige na. Ipahimutang na ng mga gamit ni mo, aron. Makakaon ka na. Sige, Tia. Salamat. Paula, sukad karon kay ako na may mapaeskwela nimo. Ang ako rin yung hangyo nimo nga kung wa kay klase, ikaw mo ay mabantay sa tindahan, ha? Sige, Tia. Okay na yung problema. Okay, good kaayo. Unya, kanus ka man magpa-enroll? May gani kayo man ako pa-enroll. Dako, hindi ay kanilang eskwelahan din niyo, uy. Ikaw? Oh, Uy, ikaw? Di ba ikaw to? yes. Silingan sa mong iyan. Ay, silingan na sa diayta. So, adto ba day ka puyo di ay? Oh, kay samta mag-eskwela ko, akong iyaan man mo ay mapa-eskwela na ko sa college, hangtod yung makagraduate ko. May noon. Ako din si Ido. Ikaw? Paula, Okay ra nga magigigalan nimo? okay naman. Paula, naaman ko rin nakakita ninyong Edo nga nagkuyog. Unsa man, uyab mo? Dili tiya, uy, amigo rami. Aw, lagi. Ako lang gisiguro, kay dili ko gusto nga basig maulang unya na hinungdan nga dili ka makahuman sa imong pagtuon. Di gud na mahitabo tiya. Siguro alang gyud ha. Kay kung mahibaw-an ganin akong nag-uyab-uyab ka na, papaulion gyud kagbalik sa inyo. Tiya. Hi! Hello. Ay, ganahan ka sa pagkakaili sa imong hair. Ay, nice ka ayo. Bagay kayo sa imong show nga face. Thank you. Kaday si Janelle. Janelle. Ay, ikaw. Paula. Paano to ha, Paula? Oh, sige pa, nga na kong dili. Ay, Paula, kanang mas gawas mo. Gwapo no. Ha? Kinsa pa? Ay, kanang makita sa bintana din sa atong classroom mo. Si Edo mo. Ay, kilala ka adlaw. Ay, makabantay niyo ko na niya nga magsigan ni. Marang ay, pagaliliwan. Oh, natingan na yung nino. Ha? Ano nga? Ano sa mga pa? Wala na ka dito? Oh, Yads. Di ko pwede madugay kulit-kulit. Ay, sige. Sige. Edo? Ay, hala! Siya ito kanina ka itong gwapo! Kaya di mo? OMG! Ako yun na! Kuya mo! Ha? Dili, uy. Recorded by Radio Mo TV. So, ano ba kayo mo? Silingan rami. Ay, silingan. Si Edo de Ayday. Edo si Janelle, akong amiga. Hi! Nice meeting you, Janelle. Nice meeting you, son. Abing yung akong amigo, ha? Sure, ampingan gina ko siya. Ilabi na, gatagan ko niya og chance. Edo. Di nilang tingali ka kutob.
Kay din lang sa dapit ang inyong bahay. Naabot na lang ta. Hilong pagigay ka. Nga na di ay. Ganun ko hinihimong sayo, ha? Nakabantay mo ko ni mo ganina, God. Itong gipanguntahan na kang Junil ba kung uya ba ta? Dako kay kag balibad. Murabag, wag yung chance nga magkita. Edo, Lisod ba ka makagusto sa sama na ako? dili man sa ikong ana, Edo. Sa pagkakaroon ko, di pa lang yun pwede na ako magpiyap-uyap. Kaya akong iyaan, moro pinaggasto na ako. Ug muna akong gisaad niya nga, di sa ako mag-uyap-uyap. Hangtod ka makahuman ka sa akong pagtuon. Oh, kung mauna, taguan na lang nato. Ha? Tempa sa... Nanguyap ka na ako? Di ba day pwede? Edo, Paula, please. Atagin ko chance. Isada ko nimo. Di lagi ka pasakitan. Edo. So, uyab mo? Oh, Anya, sama ni mo nga. Bawal magkaho? nagkasabot pa nga itago lang namo. Please, salig na ako. Ha? Edo. Mahal di ka, Paula. Ug barugan di ka. Pananglit man magbunga rin gibuhat na itong duha. Nanawag na ako ang imong maestra. Hagbong ko kas duha nimo ka subject. Wa ka naman kuno'y sudsod. Tiya, Sultihira ko tinood. Naa na kay uyab. Ako no, nakabantay ba ako nga murag lahi na imong lihok karon? tiya, kwa... Paula? Mabdos ka? Unsa, tiya? Karon kay nisupak man ka sa kong balaod nimo. Dili na ko gusto nga anhi pakapuyo na ako. Kinahanglan nga mo pauli ka na sa inyo. Sorry, tiya. Ako lang gigianog na sa imong kaugmaon, Paula. Nagpada ka gyud. Tiya. Ayaw pag-uli. Di ba gisultian tam ka? Nga barugan di ka. Pananglit magbunga man ang nahitabo na itong duha. Pero, Kung kinahanglan nga mundang ko sa akong pagtuon, aron suportahan di ka, ako ginabuhaton. Edo. Kanugon sa inyong kaugmaon. Pila naman lang unta katuig pero wagid mo kahuwat. Pasensya na pa. Pero dali para sa kuparan ni mo, Ido. Kaya iwa ka gid mo talaw. Kasagaran do ba sa mga batan-on doon, bulikay na yun sa ilang obligasyon human makapalami. Salamat pa. Ani na lang. Mindras nga wa ka pa magkakitag trabaho, kung sa ba kinahanglanon ninyo, kami lang unas mama ni mo ang moabaga kay total. Apo mo sa dunya na namo pon. Tinood ka pa? Anak ka na mo, siyempre. Tabangan ka na mo. Salamat kay pa. Salamat yun. O ikaw, Paula, ayaw kauwaw na mo, ha? Karoon kay na naman mo'y umabot nga anak. Mao'y gusto na mong makita ninyo nga maningkamot mo. Oo, Tito. Salamat kaayo.
Dong, wa ka ba magbahay? Ha? Saan sa day? Nga sa kita nagkapo sa usa-usa. Tingali, kung wa ko mamaplos og sayo, doon lagi tingali tayo nindot ka trabaho karon. Abi ni mo din, no? Para na ako, pati kayo nang magmahay ta sa kabutang na gusto nato. Tinuod, sayop nga nagpatintal ta atong higayon na kay nag-eskwela pa man ta. Pero, atong panahon na, katong buhata, kagustuhan to natong duha nga may tabo to. Wa may angay kamahayan. Ang angay nga makatunta. Kung wa man ta makahuman sa itong pagtuon tungod kay namabdos ka, di, paningkamutan nato pohon nga ang atong mga anak mo ay makahuman gyud sa ilang pagtuon. O, di ba? Hinuon sad. Salamat kay Dong ha. Salamat sa unsa. Kay wag ko mo pasagti. Ingon man ang atong baby. Mahal kay tamo. Og buhaton ginako ang tanan dahi para ninyo. When the rain is blowing in your face and the whole world is, how could I feel you? Makaingon kong swerte kay kong Edo. Og dako ko pasalamat sa Ginoo nga si Edo mo iyang gihatag nako. Karon minyo nami og naay tulo ka anak. Dito na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mangigalan kaagi ni Paula nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gitangayo awit nga nagalahan Make You Feel My Love. I know you haven't it on my napkin, but I will never do wrong. Ang mong kaagi gibahatan o duwa sa radyo ni Jan. Handumanan sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Pinti. Sa di pa na kusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. In My Daughter's Eyes. In my RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Pinti. Recorded by Radio Mo TV. Din ako kaya gawa ng Ma, sakto na. Dili! Mamatay ko! Gawa ng imong amahan! Mukuyog ko ni mo, Dok! Mukuyog ko ni mo! Ma! Manaog taon diha, Ma! Muuban ko ni Papa ni mo! Tabangin ko rin makanaog ni Mama! Ma! Naog diha, Ma! Ma, ako inasakitan ng tanaw ni mo nagsigi kaghila. Sakit kaayo, Nak. Ma, nakasapot man ko. Hasta ko nasakitan sad ko. Naglisod sa kong dawat ngawa na si Papa. Pero makinahanglan nga magbaligon ka. Gusto din ka nga mag-call si Papa nga magtanaw ni mo karon. Nga naingon anak ka.
Uy, patuwa si mong anak, ging, uy. Kinanibala ka na po na siyang maunsak ka. Nahibaw man ko. Nagdisol pala tsukok dawat. O lagi. Pero unaw na apod, na pa kay anak nga nagsalig ni mo. Mao lagi. O, huwat ako ha. Kahit katantag ka. Noon sa naman tao lang naong ni mo, oy. Wow! Ang ayan na mo si mong hair, ma. Ay, na, si tita ni mo ay. Gisuroy man ako sa salon. Natripan hinon ang akong buhok. Ma, ganahan ko anak nga magatiman kasi mong kaugalingon. Permiha ba na ha? Ikaw, gidnak. Pinti, sige na. Kuyog lagi na mo ron inig-out na to. Na, di lagi ko hilig og ingon ana. Uy, 50 na sa in-town ko niya magdisko-disko pa ko. Ug usap pa, di ba ya ko mo inom, ha? Ay nga man di ay, uy. Naunsa. Ang importante nga malingaw ka. Pag-enjoy sa imong life ba? Ay, excuse ha. Hello? Nak? Ma, ma-overtime ka ron? Nga naman ka? Time pa, naghilak ka? Ma, Nga naman, usay na hitabo, ha? nagbuwag na mininik. Uy, mau ba? Kuan, ani na lang. Magkita ta, niya inig-out ako, ha? Magkita ta, manglaag ta. Asa man to? Manisko ta, ako'y bahala nimo, okay? Sige na nak, kay tiwason sa na akong trabaho. Bye, nak. Day, sorry ha, pero di ko makauban ninyo ron. May lakaw mi og sa akong anak. Let's party! Woo! Ay, nabaras akong uma, we. Ang pwerte man nimong inom. Hasta ko nakainom kog apil. Pero nag-enjoy kaayo ko, ma. Salamat kaayo. Way sa pa yan, anak. Nahibaw kang ni arakit ko, ha? Bisag unsang klasiha sa problema. Malalaki man o maunsa, naarakit ko permi para nimo. Salamat, ma. You're the best mama ever. Recorded by Radio Mo TV. Nalipay yung ko nga nagtanaw ninyo nga nagsige mo glaag sa mong anak, ging. Nag-enjoy gud kaayo ko, ging. Karon nga, wa nang akong bana o wa na po'y uyab si Shine. Na nagid may oras sa usak-usa o nindot gid kay sa pamati ay. Pero, ging, dito saan maayo, way nga hangtod-hangtod na lang yung ka nga ingon ana, ha? Naibaw ko, nga moabot ang panahon nga mangita kag lalaki. Kasi Shine, mamit yun niya na. Bitaw no. Pagsuway o mga dating app, patuloy ni Shine ay. Sige. Ambay mong cellphone, mabi, kay installan ako. Salamat, nak. Okay na, ma. I-swipe-swipe ra na ni mo. Sige, nak. Mag-install sa kakog ako, no? Sige. Total, wa na bitaw kay uyab. Sige, ma. Sumayan ako. Ako kauyon ini. Swipe, be. Hi. Ay, kini. Guwapo. Ako ning entertainon, be. I like you. Oh, I like you too.
gusto ko ang makikilangilas. Kuan. Ako lang unyang ingnon. Uy, ganong nagduwa-duha man ka? Wa ko mahibaw ko nun sa reaksyon ni Shine Good. Hala no, si Shine ka ang nag-install ana sa imong phone, no? So, dili siya mahibong kung mo entertain ka og lalaki. Go na! Ma, busy pa ko. Dugay kong mauli. Ay, mao ba, nak? Sige, nak. Kuan unta, may ipakita lang unta ko nimo kung di nakabisi. Unsa man na? Basta. Mag-excite man sa daan na, ma. Pero sige lang, ma. If di lang ako busy, mag-chika ta, ha? Love you. I love you too, anak. I love you. Tarong ba? Lagi, seryoso ko. Ganahan ka, anaon di ka sa inyo para matuo ka. Ayaw sa... Di lang na to pakalitan ang akong anak, ha? Okay. Unya, wa man ako I love you too. Sus. I love you too. Uy, pila naman kaadlaw nga wa mag-online si Fernan. Nagpangita naman hinuon ko niya. Ano bang nituong man sa dayon ko? Basig binuang na tong iya, di rin ako. Di na lang kumulaom. O si chika, ma? Ha? Wa, nakoy. Tarong ba? Unsa bitaw? Ay, hinaara ko'y naila-ila sa app. Unya, di man dahil seryoso. Ma, ayaw pag-expect og seryoso gikan anak nga app, ha? Ikaw, sad, paglingaw-lingaw lang. Ayaw seryoso ka. Oo, na. Hello? Nanawag man lagi ka? Pasensya kay ha. Naputlan may kurente. Maong wala ko magka-online. Nagtipid sa ko sa kwarta. Hangtod gali karon. Wa pa mabalik ang among kuryente. Mao ba? Pila din yung bayranan? Tabangan ti ka? Ha? Nagpala ka kwarta? O lagi. Ay, no, sa matahon ka, uy. Pangwarta rin tuyo, na. Undangan na, ha? Undangan na. Ha? Undangan na. Samtang wa pala magkagrabe ka ng imong gibati. Kay kung tarong na siya, ug kung nahala siya kaikong nimo, o hindi na siya mudawat, uy. Ging. Ma, nakoy chika ni mo. Unsa man anak? Sa tinuod lang ba? Ning nangaging adlaw bitaw. Nay nanguyab na ko. Wala ko magpahibawan ni mo dayon kay basin og binuang na iya. Pero nakita na ko nga tarong gid ay siya, ma. Mao ba nak? Mayo hinuon. Nagpaabot ra gid ko nga makakita siya para pliti pa doong dinhi sa Cebu kay taga Manila man siya, ma. Og karon niya na siya dinhi, ma. Og ma, ako sing ipalaila nimo. Babe, si Mama Pinti. Ma, si Fernan. Fernan? Nga naman, nakaila ka niya? Wa. Amgit lang siya og naong sa kong kaila. Nice to meet you, Fernan. Nice to meet you, tita. Mura ramag, dili iglagyo ang atong edad. Pinti na lang. Pagsabot sa madiha, ma. Magkuha kong snacks neto. Fernan, please. Dili ko gusto maminaw sa imong katarungan. Usaray pangutanan ako. Tinuod pa nga mahal ni mo ang akong anak. Kung unsay makalipay sa akong anak, mausaday kalipay na ako.
Pero Fernan, unsaon ako pagsalig nimo nga dili nimo pasakitan ang akong anak. Mahal ko siya. Tinud-an na yung akong gibati niya. Muna'y tinuod. Ugunta, hatagan minimos among kagawasan. Fernan, In my daughter's eye, no fear. sakit man para nako o bisan na ako'y pagduda din nilang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga mga higalang kaagi ni Pinti nga taga Cebu City uban sa awit nga pangayo. Awit nga naguluhan In My Daughter's Eyes. In my Ang mga